ka-nice. Wow! Wow! Hello mga kakigol! Kumusta mo mga kakigol niya? Talikod ako mga kakigol kay nag-drive ko niya. Padung mi dito sa Belmont kakigol. Agi libre mi sa akong anak nga si Princess. Magpa-kuan dito, itong mi payo kay ligo mi dagat dito. Inig-abutan mo alas 3 hangtod. Inig-sahop sa adlaw. Ligo mi. Padung dito mga kakigol, tanawa lang niya ninyo. Ato na yung supayan mga kakigol ha. Lato mi agi si Silex mga kakigol. Cebu Cordoba Link Expressway. Matod pambabina nga Cebu Cordoba Bridge. Oh. Sige lang at ko araw to ko bidyar mo to babina kabaw mo mga kakigol babina. So, salamat kayo mga kakigol. Thank you kayo. Salamat. Balik kami. God bless. Si Apyot manananggot ang ako nga trabaho buntag o gabi sakas sa lubi sa mga chicks ako wailhikay kuno ako ignorante kiatubang ko permi ang sangkutan sa lubi apan Thank you Lord. Ay mamo dai. Mga kigol. Ako mga kigol. Hi. Wow, ka-nice. Wow. Niya ang kwarto mga kigol. O nako pagiging sulog-sulog mga kigol. Dota mga kigol. Ay mga kigol. Sarip maligaw dagat mga kigol. Coffee time sa mga kigol ha. Kanina rin taon na mong mariginot mga kigol. Kaning palitaw. Palitaw rin mga kigol. The best kayo. Kasi ito ako. Mama Lisa. Kaya Mama Lisa? Hindi pa paman. Hello, mga kakigol. Upa-upa mi. Kayo upahan ko rin eh. ako si Apyot manananggot ang ako nga trabaho buntag o gabi sakas sa lubi sa mga chicks ako wailhikay kuno ako ignorante. Hello, mga kakigol. Padung namin nga sa ligoan ng katong San Uda Beach. Sabot. Hi! Ako doon. Sa klase permi kaysa sanggutan na busy. Tamaya kita sa manananggot arang dakua tubakron arang mahala ang mga manananggot karon mga high-tech na kung kani ato sudlanas tuba kaupa karon plastic container na iniliver magbisikleta arang kapuya karon di motor na kung kani ato ang machismis, makunghungay pa kay basin o mabatian pa sa chicks nga iibag sila la la la. Ani ito lipuan niya karto taon pagigol pero una mis kagat pagigol kay nagsabot kami dito nga nakupmig ko yung sirina paligon diri swimming pool mga kakigol kay wapag ito sila kasuway tao ligo swimming pool ila dagat para 30 taon ko ng mga kigol pero karon kinahanglan ko sila swimming pool nga di na sila mahadlok ang mga kigol okay naman na sila
So salamat kay mga kagigol. Thank you. God bless. Padung namin sa dagat mga kagigol. Pero karon, arang gara, mag-text-text na. Apil na ni Silvuna, maunay giingon nila. Busa mga inday, ayaw tamaya. Kining mananangkot, sukta na, sukta na. Apan ayaw tamaya kita sa arang dakua. Tubaron arang mahal. Oy. Salamat kayo. Pa karon plastic container na i-deliver magbisikleta arang kabuya karon di motor na kundani ato ang mga manananggot magchismis. Mandaw ni dito sa dagat mga kagigol. Ari na sa dito. Takbo ko yung sering na mga kagigol. Sige lang po. Sige lang. Magchismis, maghunghungay pa kay basin o mabatian pa sa chicks nga Okay, thank you kayo mga kagigol. Ako na ipakita ninyo ang naong sa gikan sa Cordoba pa doon sa Cebu City sa Sisilek. Sa tanan akong mga subscribers, salamat kayo sa ako ang mga followers. Kung labi na gyud sa tanong ma-share o mi-like sa ato ang video. Thank you so much kaninyong tanan. God bless us all. Mama Mary, salamat sa pag-ampo. Bye-bye mga kakigol. Thank you for watching.